Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Pahit ko kaintag diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. kahit Mga kasama, kumusta? Kinikyapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdanda karon ang sukilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Arlen. Dear Priscilla, maayong adlaw kaninyong tanan. Suking tigpaminaw sa kuining tulumanon bagong bayani. Ako si Arlen. Nagtrabaho ko sa Saudi, isip usa ka domestic helper. Pero tungod sa mga kakulian ug mga pangitabo sa kinabuhi nga dili nato damhon, naat ko og balhin og laing lugar. Nagpadako aning akong kaagi aron maghatag ko og inspirasyon ug pagtulunan ilabi na sa mga tao nga nagplano pa lang nga mag-OFW. Sugdon ko ay sugilanon sa naapag diha sa Pilipinas. Thank you! Salamat. Thank you! Salamat kayo. Han, karon nga nakasal gyud ta. Gusto na ko nga unahon nimo ang atong mga gikinahanglan, ha? Han, dili na ko pa rin pasagdan sa las papa. Mao nang magsige na silag salig nimo kay imong sa kong gianad good. Dili lang nako kayong pasagdan akong pamilyahan. Yaw sa man ni nato. Akuhon lang nimo na tanan. Basig kita na hinoy magalisod-lisod ani. Ha? Nga naman. O agad kay plano mo trabaho, Hernan? Namon ko'y plano. Pero sa pagkakaroon, ikaw pa may naa. Lain mo sa kayo gunahon na nimo sila. Nga kita magkalisod na. Hernan. Salamat na kay imo gyud gihapon ming labanan, ha? Way sa payan pa. Kamo na good na. Bisag minyo na ko, pero kamo pagid gihapon akong priority. Sakto na. Dili ka tong pungkol og inutil ni mong bana. Pa, Pasensya na. Maglagot lang yun kung maghuna-hunas bana ni mo nga magsalig ni mo. Kompleto pa man unta gayong tiil og kamot, pero mura na magnapungkot. pa. Kaya kung ako, kaya pa na kumutrabaho o kung di lang ko ninyo didan, di ko muundag pangitag kwarta.
Buhato na ko ang tanan para sa kong pamilya, oy. Dili pareha sa imong bana. Pa, Sakto imong amahan, day. Ano ni sugot magagingon ana nga lalaki, uy? kay dili mo siya yung anak sa una, daday. Napabis kay trabaho sa dihang nagkailami. Sa ato pa, mura di kag na-scam, ani. Day, dako ko pagsalig nga mausab siya. Wa pa lang gid niya makita ang trabaho nga para niya. Kadang passion gid niya ba? So, magpaabot na lang gid ka nga makatrabaho siya, mao ba? Oo. Dili mo sa ko gustong presyoron siya. O kung mauna, ako pa nimo, no? Maayo pag mularga na lang kas laing nasod. Ha? Laing nasod? Oo. Pang-apply para abroad. Naman ko'y kailangan makatabang nimo. Na, ambot lang kaha ko mo yun ba si Hernan, anak, day? Okay, Ray. Sure ka? O lagi. Mas may sagot nga mularga ka kay para dako ang kita. Di ba dako man nagsildo ang mga OFW? Depende sa trabaho kung asa pod nga nasod. Pero ang sigurado nga mas dako gid ang sweldo kaysa dinhi. Hernan, O nga, sige dinan. Liho ka din ang imong mga papilis, ro maglarga ka. Hernan. Ako, nak. Di ko muuyon nga mularga ka. Pa, Pero kung tanaw mo, mao'y makaayo mo, sige. Suportahan ti ka. salamat pa. Mangutan ako ni Daddy kon kinsay kailan niya nga pwede makatabang nako. Igagaw na ko, day. Naman sa sala inasod good. O ang iyang asawa mo ay nagtrabaho sa usa ka agency nga pwedeng makatabang nimo. Sige, salamat day ha. Naway sa payan. Ako siyang patawagon nimo, ha? Basta mo ito yung gipang send mo, ha? O ano ito yung mga gikinahanglan? Salamat kaayo ha. Bay sa pa yan. O pag-amping niya dito kung nasa magamulan ka, ha? Na, layo pa kayo sa kamatuuran, uy. Wa pa gani ko makasugod. O, dili pa sa ta sigurado kung makalarga bagid ka ako. Makalarga lagi ka. Sigurado gyud ko. Ako'y bahala nimo. Salamat gid kaayo, Dario. Asa man si Hernan? Wa man tinisbay? Grabe. Wa gid siya makalungag. Wa pa'y sudan din Basi nagpalit ito sudan si Hernan. Maglungag lang ko samtang magpaabot niya. Oh, pasensya di kaya na. Namo ko'y importante kayong lakaw. Maubadi ay. O niyon sa man, nakapalit kag sudan? Ha? Sudan? Wala ka magluto. Ha? Nag-expect ka nga magluto ko nga nag-duty man ko? Una mo yung kang nauli ka na ko. Ikaw lang tatong may nagluto. Huna-huna asad in taon, Hernan. Uy, nga ni-duty ko gikan. Nga ako pa may palutoon ni mo. Ikaw, unsa man din naka-importante mo gilakaw? Basta, ilag ka bala ka. Kitang duha mo ay makabenepisyo ani. Unsa magiday na? Surprise! Oh, motor? Oh, Kang kinsa man ni motor? ato. Unsa? Tiin man ka, ani. Ay, nikuha ko. Nga naman, asa makagikabayad, ani? Wala raga naman bitaw ka. Unsa? Wa pa gani ko tawagi ko makalarga na ba ko niya kung dili ko makalarga, ha? Unsa man atos pagbayad, ana? Oh, Naunsa man in town ka, Hernan? Uy, giunsa man nimo paghuna-huna, uy. Paita pa yan nimo, uy. Wa makayhuna-huna.
Maayo pagwa ni mo sultihing mo larga ka. Ha! Dalian nagkakuhag motors ka na, no? Ay, ambot lang pa, uy. Tabangin na lang hinoon ko ampo pang ang makalarga lang gyud ko. Kaysa tinuod lang, gikapoy na gyud ko pa. Unya, utso may plano ni mo. Makigbuwag ko ni Hernan pa. Arlene. Unsa? Tungod lang ito, makigbuwag ka na nako? Hernan, Ako iuli itong motor. Kung mautay kalagutan ni mo. bisan pag-iuli ni mo ang motor. Basta kay dili na ko. Magbuwag na ta. Biyaan ko ni mo siguro na nagkasayon? Dili ni sayon para na ko, Hernan. Lisod. Pero samot kalisod na akong kahimtang ko padayunon pa ni nato. Arlene. Sorry. Pero gusto na akong ugma dayon. Mupahawa na ka din, Magbahay rin niya ka, Arlene. Timanin na. Hernan. Day, congrats! Ha? Congrats saan sa? Makalar ka naman day ka, uy. Ha? Sure, uy. Uwa pa man ko tawagi. Ay, hala. Wa pa di ka ingna. Hala, patay, nag-una-una, giday ko. Kisa may nagsulti ni mo. Si Dario. Tawagin na lang siya aron ma-confirm ni mo. Oo, tinuod. Makalarga na ka. Pero wa man ko tawagi lagi. Diin mo ka na balita, Basta kay pabuta lang. Kinsa man ni? Hello? Oh, yes, sir. Oh, sir. Tinuod? May employer na ko? Sige, sir. Salamat kayo, sir. Salamat nga wag ka magpapugong sa mong bana, Arlene. Dili na siya makapugong panako pa. Ugwa na siya katungod. Ah? Nga naman. Kaya ako na siyang gibuwagan. Kaning akong pagtrabaho ron, para nalinis akong kaugalingon. Og diniyo pa nga akong pamilya. Salamat na. Congrats, Day! Salamat kayo si mong pagtabang, day, ha? Siyempre, no? Gusto sad na ko nga makabuhi na kasi mong bana, uy. Og finally, nakalingkawas na gyud taon ka. Wa na ka magpabuta-buta. Karon nga makalarga na manggit ko. Magsugod ako bagong kinabuhi. Og magtigom ko, o para paanal naman ni Hernan. Day, Arlene. Niyanagit ko sa airport sa Saudi. Kikulpaan man ko. First time na ako umalayo sa akong pamilya. Ug first time na ako mag-inusara. Pero dili ni rason para mo atras ko. Kaya ni na akong atubangon ang tanan. Pangitaon na akong masugat na ako. Welcome to Saudi, Arlene. Oh, Bisaya sa day ka? Murag-orabos Iya, kitang tanan mga trabahante sa atong amo. Puro kita mga Pinoy. Magkaligrisod ni mo, oy. Bigay bitaw. Salamat in town kay dili ra kay ko maglisod sa pakig-communicate ninyo. Oo, kay atong amo, Pinay raman. Mao ba? Maayo hinuon di ay. Ang nakapait kay nilagig batasan. Unsa? Ang damdaman lagi rin mo kagalingon, Alin. Mao ba? Okay. Kailangan nga maligong din ka, ha? Maglikay na lang gyud ko nga dili ko makasa para dili ko niya kontrahan. Arlene, dili ba? Yes, ma'am.
Nahibaw ka ba sa imong trabaho din, Yes, ma'am. Ako may katabang ninyo din, Unya? Aha? Unsay? Unya nga nung nagtanga-tanga pa man ka diha. Lihok na! Oo, ma'am. Ilawom na ang gabi Pero agyoy ko mahuman sa akong trabaho. Wa man lang gani ko makailis ko pag-apot. Wa pa sad ako mahapsay nga ako mga butang. Paspasan na lang ako, para makapahuwayin ako. Kaya sigurado kit ko nga, sa'yo pa ko mong mataog, ma. Arlene! Arlene! Masa makamugawas ka diha o dili? Patay! Ang sinamang oras, Huwag ko makabantay sa oras. Patay git ko, ani. Wisit ka, ha? Ma'am, akong buhok, ma'am. Nasakitan ko. Amay lang! Tinagot man mi tungod ni mo. Ma'am, pasaylo ako, ma'am. Sige. Pasayloon pati ka sa pagkakaroon. Pero kini mo itiman, ha? Dili ko magduhag-duhag tak-tak ni mo kung mahitabo pa ni balik. Ma'am! Kalapad sa akong tungod sa pagkumot ni Ma'am Veron. Siragat mo'y nakahimos, pasakit na ako. Paniho man taming Bisaya, pero wa siya kaluoy. Ubos kayong iyang pagtanaw na mo ng mga trabahante niya. Nagsaliglag siya nga kami mo'y nagkinahanglan og trabaho. Antos lang yun una, Arlene. Utong lang sa yun. Kaya wa pa kay kwarta. Ganong nanghubag man ang mata ni mo, nak? Kuan pa. Taas-taas mo ko din akong togron. Mayo kay nagapahuway day ka diha. Opa. Kumusta man day tuod mo diha? Okay na may dali, nak. Tuod. Na ba ito'y nangita ni mo din, Ha? Kinsa man? Wa ba ko makaila? Pero ingon siya nga may utang kuno kaniya. Ha? Ako? Naigi utangan? Pa, malibari kong si Kinsa man ang nag-ingon ni mo hangag utangan nako. Kay wa ko'y utang ni bisan Kinsa. Sige, nak. Kay base doon og scam to. Ay. Len. Di aram ka din ni day? Nga naman. Kanyari si Pangita Sir Ali ni mo? Ang bana ni Ma'am Veron? Tuwag yun! Where have you been? I went to kuan, sir. Ayun, saan na din ako Dili rapakit kayo ko maayong mo English da. Hey, are you okay? Sir, saan man din ako? Hey, why are you crying? I don't know how to speak English. It's hard for me, sir. Okay. I understand. Stop crying. I'm sorry, sir. It's okay. Come here. Kikakos ko niya. Arlene? Unsa ni? What are you doing, Ali? I was just... Marikam! Ma'am! Ma'am, aray! Ikaw, hindi ka gusto, Aray, ha? ma'am! Dali! Ma'am! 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 Ma'am, maluoy ka! Blini pultahan! Diha ka na! Ma'am! Magkatuon ka nga, dili ka aming magbiga-biga sa bana sa lain. Ma'am, nasayop ka! Bahala ka diha! Kinuo ko. Ngit-ngit naman kayo. Tunsaon man din ako magpahibaw nila nga na ako din Wabalik ka din ako madhang akong cellphone.
Sa kay planong buhato ni Ma'am Veron na ako. Ganun kay priso man ko niya din eh. Oh, nitingog nang akong tiyan. Kay gutom na ko. Magpaabot na lang ko nga may muagi. Pero, mo nagdili na mahita po. Kay sa basement mo ko kipriso ni Ma'am Veron. Magpiyong-piyong na lang ko. Pihayag na lang. Huwag paghihapon ko balikan ni Ma'am Veron. Gutom na git kayo. Luya na sa king akong lawas. Bisag tubig naman lang unta. Kay mabuhi naman ang tausod sa pila kaadlaw basta naali tubig. Dili ka niya plano nga prisuhon ko dahil hangtod ka mamatay ko. Sapa ko. Daghan pa ko pangandoy. Ayaw intaon ko pa sa Diyos ko. Ngit na yun. Gutom na. Luya na kayo ko. Wa na yun siguro ay makatabang na ako. Nawato na balangkahan na ako. Nga dinhina na ako kutob. Nga dili na ba tuman ang akong mga pangandoy. Ang mga pangandoy sa kong ginikanan. Ang akong mga gipagsaad nila. Ganun na hitabo man rin ako. Unsa may saan na ako nga gisilutan pa kong kingunaan eh. Wa dikit ko'y pahimuan eh. Dawato na lang yun ako nga diri na lang kukutob. Ginoo ko. Ikaw na'y bahala na ako. Arlene! Arlene! Ang driver man ron. Arlene! Langan niya, Arlene! Oo! Na ako diri! Tabangi ko! Ay, sapos! Igor ang nilakaw sila sa mamo, sir. Laka diya ta. Ngitaw pagi nga, maguba ko ni gandado nga di trangkahan mo. Para mablihan ti ka. Ayaw! Ayaw ko biyahe! Manuoy ka! Balik ko na lang ti ka. Sa ano ko mo? Promise! Salamat kayo sa mo pagluwas na ako, ha? Huwag ko rin mo balik ko ti ka. Huwag si paya na. Pero ako pa ni Maray. Mas mayo pagmulayas nila ka din eh. Lisod na pa siya. Unsa pa'y buhato ni Ma'am Veron ni mo. Ingon anak gid siya kasalbahis. Oo, wasi kaluoy. Mga pangipos ni mo sa mga sinina o sa mga butang. O bawa na din eh. Nakapanghipos na ko sa mga butang. Pero asa man ko pa dong. Wa para ba ko masuhito din eh. O wasad ko'y kaila din eh. Oh, si Daday. Ako tawagan. Basig may katabang niyang igagaw. Dili man ako makontak si Daday. Buditso na lang akong tawag ni Dario, no? Pero maikog man sad ko eh. Pero bahala na. Dili na ron panahon nga mag-ikog-ikog ko. Nagkinahanglan kikog tabang. Basig sira mo ay makaluwas na ako. Sakto kay na ako sa Saudi karon. Tinuod ka? Tabangi ko, be. Asa man ka? Ginaot ka? Dario, asa naman ka? Ganyan naman siya nag-ingon kapatuong na siya, pero man gihapon. Basta niya mabalik na sila si Ma'am Veron. Oo, pag siya na nawag hangtod ron. Dario, pagdali. Unsa ka kung magawas na lang kong daan. Para dili ko maabta nila Ma'am Veron din eh. Sakto, adto ko sa gawas magpaabot sa tawag ni Dario. Arlene! Oh, si Sir Ali, patay. Naabot na gano'y sila. Kinsay nagpagawas ni mo, ha? Ma'am? Dali, ibalik ni ka dito sa... Uwiin ko, ma'am! Dali! Naapakay plano mo ikyas, ha? Uwiin lagi ko! Ha? Dili, lagi ko! Mga malita niya! Veron! What are you doing, Arlen? Angay lang niya! Arlen! Come here! Gigukod ko ni Sir Ali. Kuyogin ko, mabtan ko, ani kinagan kong ta. Ako na nalibyan ako malata. Come back here! Arlen!
Nagkatuwal na siya. Madagat kong bayo. Mangita kong kataguan. Wala siya makasunod na ako. Pero dahil ba ako nga naara siya sa palibot, kinagsunod ito siya na ako. Pigyan akong nanakpan ako. Utago na sa ko dinisitgit. Salamat ito ang kinakaikiyas rekyot ko. Si Dario di ay basig tuwa na tutubangan sa bay. Ako siyang tsatan. Hala, lopat maday ko. Patay. Saan man ako, ani? Buhit po! Kaluoy ka! Kalma siya! Oh, uwi, ano ka? Dario! Dario, salamat. Salamat kiniabot gid ka. Gayon sa mo pagkibaw ko na ako din eh. Nakita mo tikan ganina nga. Nigawa sa bahay. Bahay sa mga amog. Gigukod ka sa lalaki. Mga gisundan na mo. Salamat kayo. Dario, tabagi ko. Tabagi ko. Ikaw na ka. Tabangan ka. At ito sa akong gistayan. Oh, niyaw. Inom sa tubig. Salamat. Oh, sana. Okay na ka? Oh, okay na. Salamat. May nalanggani kay timing ni ako sa Saudi. Nag-unsa man dituod ka din sa Saudi. Diba sa US man ka nagtrabaho? Oh, pero di ba kasi ko din uga, bila ka adlaw. Para nga makahuna-huna. Makahuna-huna sa unsa? Sa among kami niyon, sa akong asawa. Nga naman, nagbuwag mo? Kao na luspad na kao. O niya, istoryahan kayo ni ko magkaon mo. Mao ba? Uwa pa day mo'y anak? Oh. Kay sud sa pila ka tuig na mong pagpuyo. Wag yan may magkaanak. Basi na og, dili lang gid mo ko compatible. Og, Dario, dili na sa mong asawa. Iyaning sa? Unsa? Nga naman. Dili mi kaanak kay sikreto dahil siyang nag-inom og pills para dili siya mumabdos. Unsa? Mga nasakitan kay ko pagkaibaw na ko sa tinuod. Pero karon nga niya ko sa Saudi, gusto kong malingaw. Gusto kong makalimot sa kong problema. O niya naman yung ka din may muwag ubanan lang ko nimo. Sige Dario. Samtang dili pa ko makapangitaglaing trabaho. Ubananti ka bisag asa ka gusto mong adto. Pero siyempre, imong gasto ha. Kaya wabi ako'y kwarta. Ay kabala ka na. Nagkinahanglan ning kog tao nga muuban ako. Nagsige na maglagla ang tigaw Dario diha ha? Day. Ako lang siyang giubanan. Isip bawas na lang po na ako niya siyang pagtabang o pagluwas na ako. Ayaw kumpiyansa na ha? Butan na ka na ko ikakaw. Basig ma-in-love ka. Ha? Ikaw ba? Malisyosa, gid kaayo ka. Tinuod bitaw. Day, wa ko mo ni sa laing nasod para maitag uyab. Trabaho akong tuyo din Unya kay malas makasimong trabaho diha. Basig swerte yun kas uyab diha. Yabag yun ka, uy. Dili na mahitabo, uy. Kay una sa tanan, minyo ko. Og dako sa na minyo si Dario. Og kung dili pa mo mga minyo, may chance ba? Ay, ambot, di mo daday. Mao ba? Sige. Nakasabot ra ko, ma'am.
Magpaabot lang ko. Salamat. Oh. Unsa na balita sa imong agency? Ay sige pa ko na sila pangitag trabaho para nako. Pero mauligi. Ang problema kay madugay pa ko no. Sige lang. Paabot lang gamay. Nabalaka lang ko kay wa ko'y mapadana lang ni Papa. Ano na lang? Mayong pagbuminaw pahuamon ti kwarta. Para at least makapada ka nila bisag. Gamay lang god. Sigurado ka? O unya na nabayari kung makatrabaho na ka. Salamat kayo, Dario. Dako na kinagtabang na ako. Salamat gyud kayo sa imong gipada, naka. Huway sa payan pa. Palitain mo mga kinahanglanon, ha? Ilabi na gyud ang tambal. Kompleto naman ang akong tambal, nak. Unsa? Nga naman, kaysa may nagpalit ni mo. Si Hernan. Si Hernan? Oo. Nagbago na kuno siya. O may trabaho na gani. O maong gipalitan ko niya og tambal kay bisan og buwag na kuno mo. Pero pagkangan nga kasado pa mo sa papel, obligasyon pa kuno niya nga mutabang nako. Kay amahan na kuno ang iyang tanaw nako. Maayo kong mauna. Tawagi niya siya na kung andam na ka. Kay murag tinuod yun nga nausap na si Hernan. Pa. Ganun karon pa makalakahuna-una, Hernan. Nga mag-usab ka nga ni anay doon ko slayo. Kung responsable pa lang unta si sinugdanan pa lang. Dili unta mo abot sa punto nga malarga ko. Karon na hinuon nga ni ako slayo. Diha pa siya nakauna-una nga mag-usap. Uy. Law magunin mo gihuna-una diha. Naguna-una lang ko ning dagan sa kinabuhi ba? Ngano ka, ano nga? Di ba kita mahotdag mga problema? Ay, itagay lang na nato. Ha? Na? Di ba ako manginumay? Sagli lang. Anhir man ta sa hotel. Yabag pa ka, Dario. Lagi! Wait, nalipong naman ko, eh. Saman, balik na ta sa atong room? Sige, mas bayo pa. Lamig sa feeling ka nakahigda ako. Comfy kayo lang higdaan, ano? Kayog yun. Lamig kay ligid-ligid. Maligid ko, Bi. Oy. Pagpayo ko, no, Bi? Oy. Oh. Ano lang kayo mong naw sa akong naw. Oh. Ma-feel na ako yung mong kininawa, Dario. Oh. Dario. Kikinoo ko. Unsa man tong kibuhat ni Dario kapi. Ganang man ako siya po ni. Ganang kipasaktan man ako nga may mahitabo na mo. Dili na ni maayuda nga magsigi pamiguban-uban. Pareho may nakasa sa mong kami niyon, ani. Manawag ko sa akong agency. Mas maayog mo pa ulit na lang ko sa Pilipinas. Maubarak? Maubauli ka? Opa, wa mo kayo swerte din sa Saudi. Sige nak. Basin o dili para imo ka ng pag-OFW. Mauligi pa. Unya, unsa man. Nag-istorya na ba mo ni Hernan? Ako lang yung asyang tawagan. Anong pasalamatan pa.
Salamat sa unsa. Sa paghatag di tambal sa akong amahan. Pila man to tanan kay ako lang ulian. Di na kinahanglan, Arlene. Kasabot ko nga ingon na imong tagad ako, pero unta mutuo ka nga nag-usab na ko. Wa ko maghangyo nga makigbalik ka na ako. Pero nga ako lang nga mutuo ka nga dili na ko ang Hernan nga irresponsable nga imo nakaila sa una. Oh, buwag na ta, pero hatagilan ko og chance nga mamawi nimo. Hernan. Pero kung dili ka pa andam kong magpaabot. Mag-istorya lang unya ta diha. Inig ulit na ako. Oh, nganong ni decide ka og kalit nga muulit ka. Kay dili ni maong kinabuhi nga akong gi-expect din eh. Tanawa ra gud. Hangtod karon wa pa ko'y trabaho. Unya, naikog na pud kaayo ko nimo nga ikaw may nagbuhi nako. Og Dario, dili sad maayo nga magkuyog tagtugay. Unsa na lang naon si mong asawa bahin nato. Maugyod ka na'y rason or ganahan kang pauli kay libaw na kang nag-usab ng imong bana. Dario. Oh, kung mao na imong desisyon, dili ta kapungan, Arlene. Pero gusto lang kong mahibaw ka nga lahi ang akong gibati nga kalipay. Karon nga kita na may nagkupan. Dario. بكم في مطار قلنديا الدولي ونشكركم على اختياركم الطيران على الخطوط. Wa na gid ka magpapugong? Wa na giday. Hugot na nga akong desisyon nga, mupauli na gid kog balik sa Pinas. Ikay bahala, day. Naibaw naman kag unsay sakto og dili. Oh. Moong kani akong gibuhat kay nahibaw ko nga mo ni sakto. Maayong pagpauli, nak. Salamat pa. Gimingaw kaayo ko ninyo. Ako, wag kami ngawan ako. Binuwag na. Basig, masuko po niya ka. Nganong ni Aka? Kay gusto lang kong musugat nimo ug makakita nimo. Hernan. Wa ka maluoy ni Hernan, nak? Okay ra pay. Dila na to dali-dalion si Arlene. Nag-usab na magid kaha ka. O lagi, promise Arlene. Di ko masaad. Pero makita nimo ang akong kausaban. Kung maon na. Sige, hatagan ni ka glass chance. Salamat, Arlene. Og unta, manghinaot ko nga dili ni mo usikan, Hernan. Pero gusto lang kong mahibaw ka. Nga lahi nga akong gibati nga kalipay. Sukad nga kita na may nagkauban. Nganong dili naman ni mawa sa kung una si Dario. Ay, kalimti si Arlene. Nagbalik naman ni Hernan. Og si Hernan ang imong banda. Siya mo yun na og dili si Dario. Arlene. Hernan. Gimingaw ra ba kay ko nimo? Hernan, ayaw sa... Dili pa ko andam. Arlene. Oh, kau nagdaghan ha? Ako ra bagid mismo may nagluto, ana. Saron, baho lagi. Ang imo marong paborito. Ha? Baho man. Oh, Arlene. Oh. Arlene, okay na ka? Diyos ko, ngadagdag sa kaman ko. Ayoko ginang mabdos ko. Kinuo ko. Ayaw lang yung taon kung kano sa okay namin ni Hernan. Pagpiti, uy. Dili ko, mahadlo ko. Mas kuyaw kung mabdos ni ay ikaw niya, wa ka mahibaw. Pero kung madlok man sad ka nga naman kay Bana. Day, wa pa'y nahitabo na mo ni Hernan sukad ka nagbalik mi. Unsa? Oh, buot ipasabot. Huy, Day, ayaw kong ina nga nahitabo ninyo ni Gaudaw Rio. O, Day, patay. Angay gini kang kulbaan, Day. Pagpiti, dayon.
positive. Mabduskit ko. Kinuo ko. Mabdus ka? Ba? Ayaw na lang itago ka ng pit. Kaya nakakita ko nga gikupta na rin. Ba? Oh, base sa imong reaksyon karon. Dili si Hernan mo'y amahan. Opa. Istoryahin na ninyong tapak. Unsa? Mabdos ka. Oh, Hernan. Pero wapay nahitabo na to. Sukad sa imong pagbalik. Sukad nga nagbalik ta, di ba? Hernan, pasaylo ako. Nagpahilabot ka silain. Pasaylo ako. Di pa ka magpahilabot na ako nga imong bana pero sa laing laki nagpahilabot ka? Ngano? Hernan, pasaylo ako. Magbuwag ta. Kaluod ni mo. Grabe ka sakit mo gibuhat na ko, Arlene. Nag-usab ko para ni mo. Naningkamot ko. Kaya nagtuo ko nga napati chance. O nagbuwag ta, pero wa may tabo nga nahilabot ko og laing babae kay kasado paghapon ta. Pero ikaw, sorry. mag-iyahin na ta, Arlene. Unya, unsa may plano nimo? Pakatawhan ako ning bataa pa. Kana? Diha ko believe ni mo na. Fighter ka kayo. O nahibaw ko nga kaya na ni mo bisag unsa may moabot nga problema sa imong kinabuhi. Salamat pa. Pa, pila naman kabuhan sukad ko ng anak. Mananghid unta ko nimo nga mobalik na kog trabaho. Andam naman ka. Opa, ilabi na karon nga na anak ko'y anak na nagsalig na ako. Sige, anak. Nasa ka man plano mo trabaho? Mo-abroad kog balik pa. Ha? Nga naman. Dede ka mahadlong nga magkaamo na sa ka o pareha atong amo ni mo sa Saudi? Pa, kung naay mga salbahis nga amo, nahibawasad kong naay mga maayo nga amo. O basin di ay, sortihon ko sa sunod. Ay, ikaw nak. Asa may plano ni mong mularga? Sa Japan pa. Lord. Naibaw kong anak ko kay kugsama na buwan. Pero hatagi ko chance. Kay karon, maningkamot na gid ko para sa akong anak. Mubangon ko balik, Lord. Please. Gayri ko nga unta makalarga ko. Congrats, Ma'am Arlene. Ay nagasaw sa company sa Japan. Thank you, sir. Thank you, Lord. Pagdamping dito, nak. Opa, kamo na lang sa mga bahala ni Inday, ha? Ay, kabala ka na mo din, he. Ako na ay bahala sa akong apo. Basta ikaw pag-amping dito, ha? Opa. Nak. Bye, nak. Love ka ni Mami, ha? Ato na ko pa. Day, sige na, dali na. Kaya basig malate na kasi mong flight. Sige na. Salamat kayo si mong paghatod ako sa airport, ha? Sus, ikaw pa? Mura na sad gud kag igsuon. Salamat. Kay bisan og daghan kog sayop. Wa gid ka mo judge na ako. Dili na mahitabo.
O gusto pa, mas angay sa gid nga nagbuwag mo ni Hernanday, uy. Ha? Ano naman? Nakadungog kog storya nga daghan di kuno kayo to siya giutangan. Og katong higayon nga namawi kuno hay siya nimo. Mga inutang man dito. Og dili tinuod nga nasa trabaho. Unsa? Lagi. Og tuod di ay malahi sa ta. Kano sa mga plano mo sulti ni Dario bahin sa inyong anak? Wala ko'y plano mo sulti niya, day. Pero pohon, mahibawaan na gid unya na niya. Dili man na nimo matago forever. Nahibaw ko. Pero sa pagkakaroon, ang kaugmaon sa akong anak mo ay akong priority. Welcome, Miss Arlene. Thank you, sir. Jonas, huwag mo na akong tawagin, sir, kasi pareho lang tayong trabahante dito. Jonas na lang, okay? Okay, Jonas. So, alam mo naman na dito ka sa laundry magtatrabaho, di ba? Opo. Good. Sige, simulan na natin. Napakadali lang ng trabaho, di ba? Oo nga. At kung may mga tanong ka pa, you can just ask me. Handa akong tumulong sa'yo. Nangitot po. Salamat. Oy, basig madana po ka na imong kauban, ha? Amaw, dili na no. Basin og, tinarong lang gid iyang tuyo nako. Ilabi na nga, tuloy mi kabuok Pinoy nga trabahante din eh. Puta kay Pao. Kaya ang lalaki gani nga mangidhat dahil nagpakit-cute na nimo. Ha? Here. May dala akong food para sa'yo. Kumain ka na madami. Ang payat-payat mo eh. Jonas, may tanong lang ako sa'yo. Oh, ano yun? Hindi naman sa nag-assume ako or ano ha. Pero sabihin mo nga sa akin ang totoo. May gusto ka ba sa akin? Ano? Bakit? Gagi, may jowa ko, no? At hindi kita type. Lalaki ang gusto ko. Ay, sorry. Kumusta naman ka diha, Nat? Okay ra kaayo pa. Mga buotan ako mga kauban. Asa gani akong amo, galanti kaayo. Uy, mao ba? Opa. Karon, makaingon na gid ko nga, swerte na kayo ko sa kong pagtrabaho din sa abroad. Mahayo ko mauna, Nak. Haron makatigom ka na. O, magkaulit na ka din. Maugid pa. Agsamtang bata pa si Inday. Mukayod sa kog maayo din eh. Kidako-dako pagid kog angay tigomon. Hinoon, pila raman katuig ang imong kontrata diha. Mauli raman pod ka din eh. Pahimusli ang opportunity, Nak. Opa. Kagaan na sa akong pamati nga maayo ang dagan sa akong kinabuhi ron. Lahi na sad kayo akong style sa pagtrabaho karon. Mas naning kamot ko. O, makaingon ko nga, blessing in disguise si Inday. Kay siya mo'y naghatag og grabe nga inspirasyon ug kusog na ako karon. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Hangtod karon, nagbalik-balik na lang ko sa Japan ug padayon pagyapon kong nagtrabaho din. Ug dako kayo nga kong pasalamat sa Ginoo kay wa gyud ko na pasasakti. Nataga na nako og maayo nga kinabuhi ang akong pamilya. Ug sigurado na ang maayong kaugmaon sa akong anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat. Inyong magtatampo, Arlen.